tamarong. Tamarong. Pila kilo na tayo? 60. Ada ko rin mo. 260 daw. Tingpagjo manggod. Tingpagjo. Samot nas Bohol. Bohol may kinamahalag presyo. Grabe pista dalagit. Grabe pistas dalagit. Dalagit kay Aligre na kaadso. Aligre na ning lungsod kaya apit nagpista. Mahal sila mga badyaw. Modayo maguna sila kasi mga pista. Iba man sila mahapit nagpista na is dalagi. Ani nakot sila. Badyaw eh. Kadari kuan guys. Isda nga flying fish. Kaya wanay suwag mga sigbin. Gana na bas mama dito. Basa. Na ato ah. Atura pa kay Dekadyo Pino. Kanara ba kay Dekadyo Pino? Jakan niyo, pakana to sirugiri. Tumas kilo. Dab gani po doon. Napoy tambay. Tamban ba yun? Tamban na lang kayo. Ano tindira gani? Wala yung tindira. Kita mo sa rin. Tumaan yan. Tamban. May ganun ah. Kanarang usaha na itong ani dahil Imo ya. 2 ka kilo ang nakuha dahil. Kay di mo na ako. Kuha dihang tindira. butangan mo dili. Ano tindira na? Nako ng tindira. Kapto na natin ito.
Ito ba sa sharing? Sakto ng isa, sa maurot pa nila isa kasimana. Nagmaurot na, palit na pagka. Huwag mo kalain. Sorry, tunga lang guys. Tungara? Napay sa baw na to, biloto gabi. Guys, tunga lang. May nakidekadyo pino. Pino ito, mura na. Nadurog na ako. Tagdag ko. May ko ano, bangus. Bangus wala tilapia no. Lagi baligyan na yung tilapia. Plus 20 ati. Tang? Ha? Taggan eh. Makakaon na po silang tamban. Lahi na po kidas niyagi ko man flying fish. Naipasyon fruit oh. Asa? Kananing tamang na si babaw. Pasyon ha? Pasyon. Nangawa na lagi ibang mga tanunuhan nila na nangamatay aguban. Kontis ra to. Katong kag Gwen Garcia. Manang yan tinamayo to. Karon wa na. Igna ipandri na papaya. Kaya huwag mukha ako dito sa parking. Waning kaon sa pan nga gipalit na tagabi kay di kuno papaya. Mura na magbata. Pag inaanoy. Nga na jud na. Nga na jud na mulala pagani na kay magkaana mo katasang edad magkakuan po dag ugali. Di pa na mao. Edad na ng mga 80. Samot na na. May pahinong bata. Ay makasabay. Wala ikuan. Diya kadigil ba? Malalak sa bata. Makuyaw. Mo na imong pasensya taman ras tuhod karon ilapas na nimo taman lapas pasuo hantod abot langit. Ay Nga nanay. na pasensya. Wa man. O magyapoy papaya. Kailangan palit og lain kay di gyapon mo kaon. Kasi gimingaw di hakpan sa dalagit. Pista no malik riman. Pindot ra tanaw ni gabi kay nay kuan. Siga-siga na flow. Sobrang flow dahil kayo mura pag malipat kung tanaw. Sobrang flow ba? Tuklog ya pugangin bisag na nay adlaw. Barato ang transporte ah. Sa oras 60 karon. 100 na lang. 200 na lang. Nangod kayo katauna pa itong kuha. Siguro itong kainin. Oo. Diya, gamay ra ko'y na maligya. Karon kay daga naman, walang iparatuhan na nila. Nga naman na sila. Pananguban mo pagsamantala po. Lenta po sila samantala po sa presyo. Kay bawag sila sa mga tao nga. Nag-budget ra po. Magkuha taga munggay kay magsabaw taga may gana naman na sumamag na sabawan. Bitpida sa itong kuhan. Kaya kanon niya itong kuhan ito. Kani balion na ako ni. Kana balian na. Ganan man na siya katong naidulong butangag kamunggay. May ragot kasi na.
Pero na pa may sabaw dagto kung giluto gabi eh. Pag sibuyas, pagutlog sibuyas gamay. Ay napa dito sa rip. May dagang sibuyas. Tangad ra pagbalik isa ka. Ako ra bi. Kung di na mag Akura, kay iwa na paliya. Kay maluso. sus magbinalik-balik na pud. Akura, na kutsilyo dito sa kuwan ako. Para dito na ba? Paliya kay makuwan sa malurong. Mikloy. Habari sa pagkuan pa. Ningkoy namoy kuan tamban. Paborito ninjong tamban. Diyan mo gawas. Simuta na. Wala na mo bilang gawa simuta. O dara. Oh. Sus. Sabi kasi din mo gawas eh. Sunod na. Ningon na pa. O yung paborito oh. Hi guys, nalapo ko na rin sa kusina. Kuan ma, magsabaw mabutang ang kamungkay ma. Di ba ganahan ka? Ha? Kandulong sabawan butang ang kamungkay, ganahan ka? Kahasan yung kuan na guys, limpiwan. Dunganan dito na butang bait. Ato banganin mo kay basi malipat ka nga. Ito pa kung isintan kung kundaan. Palit ang tag-trainer na bato. Ang mangita ito. Ay, kumpiyansa. Hindi tayo kumpiyansa. Masaras mingkoy. Nawala. Ang kalit trawa. Tanawa. Oh. Ay, di kumpiyansa. Nako, Loy. Yan dam ng mga inani o pagtaklo bumutalikod ka kay. Sako yung gitna. Marupay na. O, nangyayang ko no. Yan daw na pagtaklo. Nagagod ko pagkaisahe. Nangyayang ko daw siya o. Hi guys, good morning guys. Busy si Madam Ron. Pero may cook dia. Pwede po magpuno kag isa ka madam, marungduan na imo ang cook. Ah, nagnatin po kanon. Buno po ka Madam. Saan mo na ka Madam? Assistant. Pino ka itong sa? Kani nga mang dulong nga mo niya. Kuanan. Ang mga tortahan. Ay nako, di pa ning sugod na pud pa. Mapitikan na pagkaroon ni Papa Ron. Pa, si Mingkoy pa. Si Mingkoy, nagsugod na po si Mingkoy. Nanas Papa. Kanaw, kinas Papa, mapitikan ka ron. Ay, lagi pagsama siya. Nagiging, pero makadaling palo sa Mingkoy. Yeah. Ito ba? Di mo kamuto na ho. Hindi kayo pagsama pag may magluto. Kaya rin din madali ang luto. Madali, madugay. Masikatang ni mo. Ikaw ba ka? Magsabaw sa taon na, kuharos sa sanang kamunggay pa na. Ay, lagi siya samsum. Kaya rin madali na yung ibuhat. Sa sanang kamunggay, kaya unahan na tagsabaw. Sidugay ng karta. Mingkoy! Isa! Nahuktan. Nahuktan ng Papa. Medyo pas mikloy. Maloy ra ba na mikloy? Yung huktan dyan nahagkan-hagkan. Ito nga na kayo. Ikan katrabaho sa araw. Magiging kulikuan. Parang kalooy. Ya, buhi anti kau niya yung mag-link. Inikuang pista. Ikaw ba makulit ka kasugod? Yung magod ka makakuan. Ito sa ning sundan guys. Kaya mauta na. Tabungan ito si Madam. Ito po ko'y trabaho na kuhat po gawas. Mag-maintenance ko sa tricycle. Mag-ilis ko ligid.
Okay, hilis na. Biyahe na gabi ma. Timingan niya tag matunok na. Nipis na kayong ligid. Saling tabangan kaya ron makakaunta sayo. Sayong dugay-dugay. Kami ko'y tabang pagtanaw. Ano sa kadiha? Iktan sa kakay masikag layat anang kuan. Mahugaw ng lababo. na naman. Malaking parusa. Ay, saka. Masaka dyan. Inyo harap ito. Kaluto na. Pakaon ko na nimo. Yun nasudaan. Di na mo maguwat. Parusa naman ni Koy. Di ko magpudyo. Kani unahang utan be? Makaon ni mama. Napagani sabaw diha. Pwede po masabay ng takaon di ay. Tupo masigiyan. May klase good guys. Tulog pasigiyan. May klase. Dugan mo sa mga mata. Saktan na kay Luoy. Saktan na po na mo kay kapoy kasi eskwelahan siguro kay kahapon ngayon nakatubog ngayon pagkabot. Kapoy siguro kayo. Nabutan na siya mataon sa orasa sa kana. Ang kamera ay dre mag tikaw. Mama na na kay wala na ba siya gutom na siya. Hangan sa ato dinidaan. Hindi ako tinablik. Parang tong imuang tangad. Paspasan kay siguro lang ano na ba gutom na siya. Ikaw naman na. Paan naman siguro to yung gikuan. Ikaw na gani agbahaw nga dahil nabilin. Ikaon. Ikaw na po nagkagutumon. Nakaandam na ba? May mugawas na puno be. Ano puno na siguro na. Yan na guys, naluto na guys ang torta. Hanggang inununa, naluto na pod. Sabaw gabi nga sobra na mo sinabawang karning baboy. Huwag ang utan ni mama nga hanggi. Subakan na itong isda nga gagmay. Na guys, luto na sabaw guys kasi Junjun nagpasaon.